Ikaw ang Diyos ng lugara, ikaw ang hari ng katauhan, ikaw ang Diyos ng nasod. Kahayag ka sa gangin. Bisan pa man sa hulga sa coronavirus disease o COVID-19 nga mikuyanap na sa tibuok kalibutan, apan di niini mapugngan ang umaabot ka Kapaskuhan. Ilabi na sa lungsod sa lapas ning lalawigan sa Agusan del Sur. Sa kapin usa ka bulan na lang una mudangat ang Pasko, 100% ng andam ang mga katawhan sa lungsod gani nining higayuna. Makita ang mga maanindot nga mga nagkadayang dekorasyon, Christmas lights o Christmas tree nga makita mismo diha sa municipal ground gibuksan sa publiko niadtong pitsa 14 sa Oktubre ning kasamtangang tuig alayon sa ilang programang Pasko sa Lapas sa 2020. Kadako pang butang mo abot, kadako pang butang mahitabo ning lugara. Ikaw ang Diyos ng lugara, ikaw ang hari ng katauhan, ikaw ang Diyos ng nasod. Ikaw, kahayag ka sa kanit, paglaom ka sa way paglaom, nalinaw ka sa way kalinaw. Oh, ikaw, walay laing sama nimo, walay laing sama nimo. Oh, kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang, walay laing sama nimo, walay laing sama nimo. Oh, kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mo abot, kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Kadagko pang butang mahitabo ning lugara. Abli ang mga nindot nga mga Christmas decor o night market alang lamang sa mga tagalapas gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi ug mulungtad kini hangtod na sa pagsugat sa bag-ong tuig 2021. Merry Christmas, Lapas! Unta, Lapas!